Si Santo Tomas katawo sa Galili, Israel ni adtong unang siglo sa una niyang pagkadungog sa pagkabanhawan ni Kristo, mikuwisyon siya niini. Maong gianggaan siya ang maduha-duha ang Tomas. Human niya siya makita, niingon siya, Ginoo ko o Diyos ko. Siya mitunguhan nga maoy magsugod sa simbahan sa habagatan sa India. Siya ang patron sa mga magtutukod sa India o Pakistan. Namatay siya ni atong Disyembre 21, 72 sa Mailapuri, India. Manindo kita aron sa pagduyog sa pasiunang amin. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo, ang grasya kalinaw sa atong Ginoong Jesucristo, ang tugma sa Dios, ang panaghiusa sa Espiritu Santo, sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kanimo. Maigsoon, karumandang kita ng pakitagbo sa Dios, diha siyang pulong buhat kabubuton ng Santo sa Eucharistia, ay kita sa Ginoo pasaylo sa atong mga sala. Ikaw man gipadala aron pag-ayo sa may nulsulon, Ginoo kalii kami. Ginoo kalii. Ikaw ni anhi aron pagtawag kanamo makasasala, Kristo kalii kami. Kristo kalii. Ikaw man nagalingkod sa tuo samahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kalii kami. Kalayan na kita sa Dios, magahawang sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadununta kaniya, ngatos kinabuhi dayon. Amen. Magampo kita, itugot, maon nga Dios, magmaya kami sa pangili ni Santo Tomas Apostol, aron katabangan kami kanunay sa iyong panalipod, mabuhi unta pinagi sa pagtuo, sa ngalan sa Kristo, imong anak, among Ginoo. Amen. Palihog malingkod na matis mga pagbasa. Pagbasa gikan sa sulat ni Santa. Pagbasa gikan sa sulat ni Santa. Ngadto sa taga
Busa kamong mga dili Hudyo, dili mga lagyaw o mga dumuduong, kung dili mga katiglungsod na sa katawhan sa Dios o mga sakop sa iyang banay. Gitugod kamo diha sa kasukaran nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta ug ang mga bato gisukaran nga mao si Kristo Jesus. Siya mao ang nasagad sa tibuok balay. Hantod mahimo kining templo nga balaan sa Ginoo. Uban sa tanan nagtutuo kamo usab nga mahigusa kaniya. Gihimong usa ka balay diin nagpuyo ang Dios. Pinaagi sa iyang espiritu. Salmo responso. Paglakaw Madilim na lambak man ang tatahakin ko. Wala akong sinda, siya'y kasama ko. Ang hawak niyang tungkod, ang siyang gabay ko. Tangan niyang pamalo, siglat ang bulan ko. ang tatahakin ko, wala akong sinta,
Ginoo manaan kaninyo. Ang santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Tomas, ingan nagkaluha, usa sa napulog duha ka tinunan, wala may uban kanila pag-anak ni Jesus. Usa gisultihan, o sigila siya sa kauban nga tinunan. Nakita namo ang Ginoo, si Tomas mayong kanila, gawas ko makita ko itapion ko, akong tudlo na gian sa lansang siyang kamot, o mahikap ko ang samad siyang pilig, dili ako mutuo. Uman ulabay ang usa ka semana, ang tigom na usap ang mga tinunan sulod sa lawak, o naiuban na kanila si Tomas, itrangkahan ang pultahan. Panitunga si Jesus, ibarog sa kaliwala o niingon. Mainyo unta ang kalinaw, kunya pingon siya kang Tomas, tanawang akong kamot, hikapa kini o hikapa sa bagsamad sa akong pilig, tuo o ayaw pagduha-duha. O si Tomas iyong kanina, Ginoo ko, Diyos ko, niya pingon si Jesus kanina, mituo ka ba kay nakakita ka kanako, walang kadto mo tuo, bisan wala, makakita kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palihog malingkod, sa halang samahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Maigsoon karon ato gisaulog na pistahan ni Santo Tomas. O ang simbahan nag-awag kanato diha sa paglawig. Diin gikan sa atong pagduha-duha ngadto sa pagtuo. Ang mahimo kitag tinuod nga saksi sa nabanang Ginoo. Unang atong misyon. So diha sa sulat ni San Pablo ngadto sa Episo, San Pablo nagtudlo na kinahanglan nga ato ipabilin diha kanato ang pundasyon sa mga apostoles o mga propeta ang pagtuo. Si Kristo mao ang haligi nga bato o pundasyon. Sa atong salmo kay kanta ganina, nagtawag ang tibuok kalibutan sa pagday pagigugma sa Dios. Sayang walay katapusan ugma o pagka-matinud-anon makanunayon. Sa atong Ebanghelyo, mahala ni San Juan, ang nabanang Dios nagpakita kang Tomas o nag-imbitar sa kanato diha sa pagtuo. Tuo, ayaw pagduwa-duwa. O usa sa ato paglawig, gikan sa pagduwa-duwa, ngadto sa lalo nga pagtuo, pinaagi sa atong personal nga encounter sa Ginoo. So diha, sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi, ato ma-encounter ang buhay nga Dios. Diha, kung ang atong pagtuo, labi na kung atong pagtuo, batiyo na atong murag na luya, no? Nang duwa-duwa kita, ato nga kini, matagbo ang buhay Dios, o atong dagon, ibitan kita gikan niyang pagduwa-duwa, ngadto sa lalong nga pagtuo, diya sa mapausanon nga ato mapagtuo pagsalig diha sa Ginoo. Imbis ato kinitaguan mga kaadlok kabalaka, ato nung tinindadon ngadto sa Ginoo. Magpabiling kang duol sa Ginoo, pinaagi sa pag-angko. So, pray daily. Isa sa imong kagalingon, mag-chaplet o sa imong una-unang pagbati at tukanupnay sa Diyos. O sa diha, natay mga pag-ampo, unay kada adlaw. Morning praise, dayon, kita'y kini mga angelos, kita'y grace before meals, kita'y
pag-ampo evening prayer o banta na itong mga debosyon ato mga pag-ampo. Diya usab sa atong pagbasa sa pulong sa Dios sa Ginoo buhi sa pulong. Diya usab sa ato pagtambong sa Eucharistia, sa buhatag kini sa atong handumanan, sa atong himo karon every first Friday. O diya usab sa ato o sa pagsimba ninyo matag Domingo, diya usab sa pag-iusa diya sa katilingban, no, prayer meeting o uban pa, ato ma-encounter ang Dios. Sama kay Dios, Jesus, na-encounter ni Tomas. O nagpadayon kita sama kaniya pag tigtagbo kaniya kada adlaw. Kada adlaw. Tunini, ang kamaturan naging ang Ginoo dili nahadlok sa atong pangutana o question. No? Dili maadlok ang Ginoo sa atong pangutana o question matag adlaw. Di siya mabalakaw sa imong gipangutana question pag duha-duha. Tungod kay kining imong mga pangutana pag duha-duha o ang imong mga kabalaka, himuon niya ang makagiya kanimo ngadto mas lalong pa nga pagtuo. Dayon sa inyo, crisis are crossroads of life. Percy is not bad. No? Crisis is not bad. It will only become bad when you have chosen the wrong direction. Nagay panahon you'll be confronted to decide. O dili pa na dautan. Mas dautan lang ka na kung makapili ka sa iyo na decision. Kusa, God is not afraid of our questions. He uses it to lead us towards a deeper faith. So, karon kung kita magdala sa atong kabalakag, kaadlok na to sa Dios, impis kita magpalayo kaniya, ato ino madiskubre ang mao nga question nato kung kita maadlok mahimong usa ka dalan o usa ka pultahan nga magdala kanato ngadto sa personal kaayo nga pagkitakbo sa Dios sa buhi nga Dios. Usa maigsoon ang pagtuo mahimong mas malig-on. No? The strongest time of faith when our question disappeared. But when we continue to trust Christ through them, allowing to discover na from doubt to deeper encounter with His love. O sa, kini ang importante, don't stop. No? Ayaw kadto kabalaka. God will never abandon us. Na nakita kita ni ini, ayaw kabalaka. O sa, si Tomas, gina ni Kristo. Tomas, dali na. Ibutang na ng imong tudlo sa samad sa akong ilid o sa akong tiil o sa akong kamot. Ngayon, si Tomas diya pa sabihin ko, Ginoo ko Diyos ko. Anong Diyos si Kristo? Tuo o ayaw pagduha-duha. So, samtang nagpalayon kita sa atong paglawig adlaw-adlaw, confronted sa dagang kaayo nga crossroads of life, no? Di man mawala ka na either personal or diya sa family, diya sa working place o sa tibok nato nga kalibutan. One thing na ingat, you have to continue to bring that doubts, fear to the Lord. Then He will show us. Siya kayo ang Ginoo. Ngayon siya, tuo o ayaw pagduha-duha. O ato madiskurihan ang kapukayo, ang gugma, ang kamaturan sa Ginoo. So, paglipay, be happy with faith and walk with it daily. No? Walk with it daily. And trust and love and the mercy of the Lord. Sa ngalan, samahan mo sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Palihog manindog,
karon uban sa pagtuo sa nabanang Kristo kansang samad mo'y timaan sa iyang kadaugan atong iagad atong katuyuan ngadto samahan sa kaluoy sa kada pangamuyo atong tubag Ginoo patalinghugi kami. Naisip usa ka simbahan, dili kita makulangan sa atong pagpadayag sa atong pagtuo. Ngadto sa mga dili maktuhon nga katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga mambo ang simbahan sa Asya, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga baktik nga makasasala ug dili matuohon makawagtang sa ilang mga pagduwa-duwa ug mogakos sa matuod nga pagtuo magampo kita sa Ginoo. Nga katong nabugatan sa kinabuhi ilabi na ang mga naginusara ug mga nasakiton makasinati sa kalipay sa pagkabanhaw ni Kristo magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga magtotoo nga nangamatay makaambit sa himaya sa walay katapusang kinabuhi magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nato kalimtan ang pag-aampo alang sa biktima sa kagubot o gira, tubok kalibutan, alang sa biktima sa mga katalagman, sama sa linog, bagyo, baha, sa ato maigsoon sa Venezuela, o ato maigsoon din sa Mindanao, nakasinati sa katalagman. Usap nato ato maigsoon nga naay balatian, naa sa pangimalay, naa sa tambalanan, mag-aampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Ama, nag-imong pagpangama, palaw may ang among pagtuo, sama kang Santo Tomas. Mahigugma o musimba kami sa imong anak, magpuyo nga nagahari hangtod sa kaangturan. Amen. Palihog na lingkod. Ibig mo ang awit ko, lahat ng ito'y nag
Pero maigsoon pagampo kamo aron ako inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Alam sa kasayo pagmaya sa iyong ngalan, alam sa pagkapisada sa tibok niya santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kini among mga gasa, nga among katungdanan pagkalagad kanimo, ang tingi ang imong gasa dinhi kanamo, nag-aalad kanimo sakripisyo, pagtay papasidungog namo ang sa tutumas nga apostol. Kamong gipangayo na kini Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga maan, Dios ka nga tunay, magahom sa nga tanan. Angay, matarong kayon, magpasalamat kami kanimo, kanunay o sa tanan gapit. Kay ikaw makapunayon, magbalantay nga dili gud mo biya siyang panon. Agi sa mga apostoles, nagbantay ikaw, may mayaon kanamong nanlipod, walay hunong. Ikaw naghimo kanila magbalantay sa panon, mutabang sila magpadayon sa buhat sa imong anak ikan sa langit, angkod mag-aagad sila kanamo. Busa, uban sa makil mga santos, awit kami sa imong himaya sa wayuno nga pagdait sa pag-ibingan. Husana sa kahinasan, Husana, Husana, Husana sa kahinasan, Santos nga Ginoo, Husana sa kahinasan, Husana ang langit, Husana, sa iyong kinahanglan, Husana Santos yan ikaw, Ginoo, ikaw man ang tumuran sa tanang kasantos, ipaganay mong Espiritu, aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini, alang kanamo, lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha sa Isos ug pan. Masalamat kanimo, may pikas ni ini, natag ini ngadto sa mga tinud-an ug niingon. Dawatan niyo nga tanan ug kana, ay kini mo akong lawas kay itugyan alam kaninyo. Samang pagi tapos ang panihapon, mikuha sa Isos ug kalis, may pasalamat kanimo pag-usap. Niatag niini ngadto sa mga tinud-an ug niingon, dawata kinig Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mong kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunay nga testamento. Ang dugo nagiula alang kaninyo aron ang masala mapasaylo. Buata kini sa akong dumanan. Ang misteryo sa atong pagtuo. we remember how you loved us to your death, and still we celebrate, for you are with us here. And we believe that we will see you
we celebrate, we believe. Aron paghandom sa kamatayon, pagkabanaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo amahan, ning pan sa kinabuhi, kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, o kay imo kaming giisip, na ngayon mo atubang malagad kanimo, imo ang nga kami, mga lawat sa lawas dugo ni Kristo, magkahiusa sa Espiritu Santo, nang Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan, mamahingpit kami niya sa gugma, Banilio, among Santo Papa, Inuel, among Obispo, sa tanang mga kaparian. Ginoo inunoy sa bahong maigsuon nga nangamatay, malaumon mabanaw sila, wang tanan nangamatay, diha sa mong kaluoy. Kaluoy usab kaming tanan. Moa kami angayan, makaambit sa kanabuhing tunay, Bani Maria na ulay sa Dios, uban sa mga apostoles o sa tanan. Nakatuman kanunay sa imong kabubuton, latas katuigan. Uban kanila, amoy kaugandaygon o kimayaon, hagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diya kaniya, atag na kanimo magahong amahan, yas kay usa sa Espiritu Santo, ang tanan dungo kimaya, hangtod sa kahangturan. Karon mahigsuon mag-iusa kita sa pag-ampo atong gamiton mga pulong nga gitudlo kanato sa atong Ginoong Hesukristo. Magayo kami kanimo, Dios, kay imo kaming luwason sa tanang dautan. At agi kami sa kalinaw na ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami sa sala kanunay, may layo sa nang kasamo, samta nagapaabot, kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos.
Heso Kristo, nag-ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tagda o Diyos, amo masala, kundili ang pagsalig pagtuo ng imong katawhan. Sibo sa imong kabubutod, at agi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nagapuyo, gaari, angkod sa kaangkuran. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ato ipakita ang panag-iusab ang pagkinigsunay. Peace you. Cordero sa Diyos. Pero sa Diyos na nagawag na sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kadamu, Cordero sa Diyos, maluoy ka. Cordero sa Diyos na nagawag ka sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kadamu, Cordero sa Diyos, maluoy ka. Cordero sa Diyos ka nagawag ka sa mga kasalanan sa kalibutan. Ihatag mo kadamu ang iyong kalinaw. Maigsoon kini ang Cordero sa Dios nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mulaan gidapit alang sa bangkiti sa Ginoo. Ang lawas dugo ni Kristo mag-amping unta kanato alang sa kinabuhing dayon. Cordero